11 ka mga tao ang nadakpan human masakpi sa akto nga nagtigbakay sa Sitio Kimba, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carrion sa report. Bisan pa man nga higpit ang pagdili sa tigbakayan, aduna gihapoy magtago-tago nga mopahigayon ini. Apan bisan pa niini, nasakpan ra gihapon sila sa mga sakop sa Talisay City Police Station. 11 kadila na sikop sa ronda kagahapong adlaw, samtang ang uban daling nakasibat. Nasakpit usab ang pipila ka mga manok igtatari. Gihigpitan ang tigbakay kay makatapok kini og daghang mga tawo nga posibleng magkatinakdanay sa COVID-19. This goes to show that ang atong mga tao wa kasabot sa sitwasyon. So they keep on insisting nga pwede mag-gathering, nagtigbakay gapon sila. Kung naay gathering, COVID is present. So we arrested them. Pasakan og kaso ang dinakpan karong adlaw. Uban ni rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.